I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. James, sorry. Pero dili na gid mausap ang ako na una. Nakaschedule na akong paglarga pa imong sa gawas. Nakapirma na ko og kontrata. Maong dili og dili na gid nako kini mabakwi pa. Pila ni? Hatagi lang ko gikayon. Kay may buot lang ko mapamatud-an sa akong kaugalingon. Nga makahimo ko nga ako lang. Nahibaw ko han. Gaway bilin nimo ang akong tingog. Nasayod ko ni anak. Ug pilit ko kalang kidawat bisag sakit. Okay lang. Apan bisag para na lang unta ni Chelsea. Mausab ang imong nahuna. Bisan para na lang ni Chelsea ng atong anak. Ayaw pagkilak, Chelsea. Kay kini nga akong pagpalayo. Dili ni para nako. Para ni sa imong kaugmaon. Mami! Mami! Ayaw ko gaksa, kay naibaw ko. Tapaw lang ng imong pagmahal nako. Kaya di ba si daddy ni mo, James? Mao may mas mahal ni mo kay nako, di ba? Oh. Kaysa imong pagsabot, mas pinangga ka niya kay nako. Pero wa ka lang mahibaw. Kung usa ka sakit nako nga wa ko di mo mahatagi og bili og gibugaton. Ang akong pagdadi mo sud sa siyam ka buwan diri sa akong tiyan. Pero okay ra na. Okay ra gyud ko. Mami. Gusto na. Mami. Ayaw na lagi pagsikikilak. Basta timan ilang. Nga para kini akong pag-abroad para ninimo. Para sa maayo gumaabot mo kaugmaon. Og James, ati man na si Chelsea. Ayaw gid siya pasakti. Bahala nag-imo kong ibaylo sa uban, ayaw lang ibaylo si Chelsea ni bisan kinsa. Pila ni? Last call na ka to for boarding. Ato na ko. Mami! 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 Uy, ko ninyo! Ayaw ko ninyo gaksa! Ato na ko! Mami! Wala si Mami Melanie. Higibiyaan na taniya. Wala si Mami. Chelsea. Gusto na. Ayaw ka pala kanina, Chelsea, dong James. Ako rin bahala niya. Magkasinabot rami. Dili ba, day Chelsea? Chelsea? Ipangutan na ka ni Tito ni Motoranding. Oh, si day Chelsea ba? Ay kung pagka-wawing dati ni mo, uy. Oh, Chelsea! Chelsea, langga! oh, relax. Relax lang, dong. Ako rin bahala niya, ha? Dong langga? Pasti lang restauranting. Nagpabadlong yun. Sinahinay, pre. Bro, maka-adjust na sa Chelsea. Nablaka ko sa iyang anxiety. Bro, ako pre. Saan nga na imong tawag na ko? Bro? O pre? Bisag unsa? Ang importante na gud ko na ang anxiety. Labi na ko nag-panic attack na pre. James, nga, dili gud siya biyaan.
Mas maayo gud nga na siya'y kauban. May ikastorya-storya ba? Manisulti sa doktor. Mo ganing gihangyo na ako si Torandi nga adto na mo istar sa bahay. Nakunwa ko. Na siya nga mag-atiman ni Chelsea. Labi na sa pagtultol sa pagkaon ini. Kaya ka anak ka. Musugot nang kung malapasan sa kaon. Amo na di maayo pre. Kaya mas makatrigger man kuno ng anxiety basta magutman. Mo bitaw. Pero karon nga wanas Milan ni. Tunas abroad. Gusto naman tao ng status akong kinugos pre. Oh, dako gi kay katabang ang presensya ni Toranding. Si Aw masab kay ni. Diyot-diyot lang. Nagtuo ka seryoso mo istorya pero hindi ka taod-taod. Muli ko'y lagkalit. Mao ba pre? Unya. Asa man siya matug? Atos inyong kwarto ni Melanie? Doon sa ka? Agud pag hinanggaw diya pre? Aw bro? Ang ako ba? Basig kamangon ka. Yabag. Ay, sorry na Chelsea ha. Nalangin ko gamay yung nagpalit o purified tubig. Uy. Sa mani? Walang ginili. Makuhain ang imong pagkaon. Uy, noon sa maning anak ka ni. De Chelsea? Day, ikaw ha? Dili ang makaayon ni mo. O sa man, hungitan ko ikaw o tingalon ta ka. Hello, Day Chelsea! May dakong food para lunch ni mo. Ni ang bruha. Ay, mao tingaling wa siya ganahin mo kaon sa iyang lunch, turanding. Kay, basin dili siya ganahan anang iyahang gibaw. Ay, ganun dili ganahan, madam. Nga mama ni ang paborito, ang crispy chicken. Di ba, Chelsea? Langga? Oh, wa malagi siya motubag, turanding. Ikaw gyud no? Kay baw ka sa pagkaon, bisan unsa pa nato ni kapaborito, mangita gitaglaing putahi. Kana bang lahi sa atong taste. Aw. Mau ba, madam? Ikaw ha? Wa ko kauyon na tinawganan ni mo nako. Sa tuno lang ni mo daan. Ano, good. Sa may, wala mo mauyon eh. Wa man si Tono nga ako pag-istorya kay wa man ko mukanta. Turanding, Yes, madam. mamadam ka karon ha, dili lagi ko ganahan ana. Ayaw ko tawga ana. Kanindot sa akong pangan unya imo lang akong tawgon og madam. Ay, mga maday ako ganahan. Itawag ni Bobby. Basta ka dili ko ganahan ana. Ay, kog butino. Kay dili ito kaagawon. Ay, mao ba? Ay, basi magmahay kas umaabot ka mga adlaw, ha, Turanding? Magmahay? Oy, nga no good. Basta. Day Chelsea, ni ang akong food nga dao. Ako ning da para nimo. Special kid ni kaayo para nimo, day. Kadot ha, akong i-opening iyang sudlanan ha, or nga makalunch ka na. Day? Day Chelsea? Oh, no. Ikaw man gubad jam. Midool magugka. May biya inon sa Chelsea. O kung sa pagtuon nimo, ako hinungdan niya may biya siya? Ay, kinsa pa man di ay. Ngawa man ko riya biya eh. Diham kami rin ha. Ikaw, Turanding, ha? Lain na ginang imuha, ha? O sila kain. Tanawan niya. Mahayan gid unya nimo ang imong gibuhat nako ron. Kayon sa tamadiay ka. Ay, di sab doon ko magmahay. Ay, sunod sa ako si Da Chelsea. Stop. Ayaw siya sunda. Ayaw sunda. Kaya naluod to. Ato ganahi. Ako rin makapauli smooth ato. Ama nako siya aron mo take na siya siyang lunch. Ako na madam. Ay paginlabot. Kung para na ni Da Chelsea ng dani mong pagkaon, pwede na nag-ibili ni mo. Ako rin na nang ipakaon niya. Okay? Ibili na ako aron ikaw ang mukaon. Olo, no? Sino tawa ni ba na ako? Nahangol ana? Uy! Wa, no? Usap ng dani mong pagkaon ba? Tanawa ko, be! Tanawa ka ra? Wa ka mahangol pero gusto ni mo tanawon kung unsa ni. No way. Ako ding ato ni Da Chelsea. Bye.
Uy, batanis, ay. Namiyak lagbuhi. Ha, no way, ha? Sige lang. Kung nawator mo to day Chelsea, day bawo ko nga dili ito niya kanon, kay himilion kayo ng alaga na ako. Ako rin kaya pa yung mukhaon na ato. Dito na subsiri kami sa eskwela ni Day Chelsea, Turanding. Orong James, sa gunson nagdiod. Magdaog snacks o pang lunch ni Day Chelsea. Mura na yung tuyo dito. Nga tuon si Day Chelsea. Murag dili kay kana ra gidong. Doon na siya mas importante para niyang motibo. O kung sa mga na, Turanding. Siya rin wag kang makasabot at dudong. Ikay target, ana! Sa? Labi na rong 2 hours abroad sila Milani. Ay, bantay yung kandong! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!